Kagandahan lang yan. Masarapin na. Luto ni Bicolano Boy. Yan. Ito. Lamang loob ng baboy. Yan. Masarap yan. Mamaya. Adobohin natin. Pangmati. Pangmati ba? Yan. Yan. Yan mga pangmati ni Bicolano Boy. Ang tanggal ng kuhan. Yan. Masarapin yan. Oh. Ayun. Sana. Yan. Lalagyan ng tuyo ni Bicolano Boy. Yan. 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 Birada lang ni Bicolano Boy na pangmati. Yan. Sarapin yan. Yan mga boss. Yan. Yan. Mamaya pagluto na mag-video na naman si Bicolano Boy. Mamaya na lang ulit. Sige. Salamat sa panonood ng luto ni Bicolano Boy. Yan.